Hello. Kumusta ka mo, mga kasama, mga kigalaan, aniyan sa minyong alagad sa kanginan. Trifon Morales, asap gina, always say a prayer. Mga unahon, galang itong panalangin sa itong labang magkakagahom. Thank you kay Lord, sa maghihatag ka namang grasya. Apan sa hindi pa yung galatang padayan, no? I-shout out sa nato ang Abenido family o Burha family. Diha sa Puro 4, San Francisco, Talibon, Bohol. Gikan kini pangumusta ni Almario Burha. Kada bunta gini si Mario Burha minaw nato nining atong tulumanon kun ako ang pasultihon diha sa Puro 4 San Francisco, Talibon, Bohol. Thank you kayo Mario Burha. Parinti man ng Jess Burha tingali asa na kas Jess karon. Okay. Bueno nga to sab good morning ingon bro diha pa gi-text ni bro Edi gi-text ni Do Alan Polistico no kadto ni sa tanang bikers niya sa SRP, no? Ni Edi Pilosopo. O kayong pinanguluhan ni Edi Pilosopo ni nga itong mga bikers niya sa SRP. Nila ni Nilo Rago, Alex Romales, mga ngiling mga bikers, no? Winston Romales, William Romales, mga number 1 mga bikers sila ito, no? O karon sa mga apon sa nito, kayo, Celso Cabusas, o uban ng mga bikers, Janus Bikers, Williams Bikers, JM Bikers, ingon siya, ano kuno permi kuno nga, kuan ka ng 1 team, 1 goal nga kung kuan. Pero permi nung tanay, may galatan ng bikers, mga akong kuan yun, gigreet ninyo. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw usab. Gikan mo na minaw, mag-bikers mo. Okay, kada Domingo og Sabado. Mag-abot po sa Roro, ha? Okay, Roro Cordoba. Thank you. Maayong pagpaminaw. Bueno, ang suwata po karon itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin is usak ka babae. Mapatawag lang siya nga Dina. Kinigibatan o dua sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong sender si Dina. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga ambot og talawan bagid kaha ni siya kay murag nerbyuso man kaayo. Labi nagmulto na talawan kaayo murag di laki. Pero aroy yung masabta ng akong sigilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Sa kalit mo, gipukaw, ang akong paghinado. Sa akong paghanduraw, gihandom ko ikaw. Bulakang nga langit nun, ning yuta tang tabunon. Buot ko nga handumon, panggaon ka og mahalon. Marta, ikaw day pakamatyan. Marta, mutya kaning dugan. Kamatayon day mo babag sa imong pagbanaw. Ako ray nagtuaw sa ligi Marta, salig ayaw katahan. Marta, mutya kaning dugan. Kamatayon day mo babag sa imong pagpanaw. Ako ray nabihay. Day! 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 Kayawan ako eh. Naunsa ka? Kayawan ko. Iabag naman ka, uy. Kung sino iabag? Imutang pakuratan diri. Kuyawan ta naman niya, iabag diya. Saba diha, uy, grabe, gisangpit taga-taga, kuyawan na ka.
Naunsa na gud ako kung kadali nimo makuratan. Sunod ay tagpakuyawi taon kay di mao ka nervyoso na kita ron. Nganong kuyawan man kangawa man kaunsaan. Wa lagi pero kuratan ta ba taon kay mukalit mo lang kadihagtong nga. Ay naunsa baya ka ang angman ug sa layo pa manangid ko nimo nga. Oy di koy modool ko ha. Unsay gusto nimo ingon ana di ay nga di manangid ko nga layo pa ko. Ay di sa ingon ana day ang Ang tala di koy uy. Ikaw no sukad na ka sige kahubog unya mabuntagan nga way tarong tuog. Mao na nay resulta nimo ginerbyos ta ka. Nag-igis iyain og imo ni diri wa man. Naunsa ka? Nagsige na kog inom diri wa man. Ay unsa din ang lapad ka na sa imong kilid? Oh, gabi pa man na. Gabi lagi, supra na gabi Nya karon imong gitiwas. Sayang sa di tiwason mahal ko kay na. So- Na po may gamay di gitiwas. Daba dia ay, ing na lagi pala hubog na kay kastanan. Ay di lagi ko pala hubog. Day mo inom lang unsa mo ka oy. Mauna di pala hubog. Dinay pagyud ka nga naa may resulta sa imong pagkapalahubog. O sa result be? Kanang imong nervyos. Mao na inaani nimo sa imong pagkapalahubog. Ay, kabala ka day. Daron, mutong nga, muunding. Muundang ko ng inom ba, ha? Taguin ng mga botilya, diha. Ay, naku, pakita, bisag unsang botilyas ilim nonon, ha? Kaya di na ko gusto mo tanaw pa ni ana. Bisag waisod, basta botilyas, imnonon nga makawag. Ay, naku, pakita, ana. Kay nga naman, Mahubog din ko. wala po. Ito'y kakidor talang yun nimo. Uy! Sa pagkatinuod lang, kini akong bana, nahadlok ko, basig na ani siya'y nervous breakdown, pero dili pa kaayo grabe ba, mao nga ako gini siyang giobserbahan. Unya, Gunso ka, day? manglaba ko, kaya ang imong sinina, puwerte na lang gyud, grabihan na gyud, side A, side B na. Imurang bali-balihon. Napamantay daghang limpyo nga sinina desperador, pero kanig pirmi imong sulubot, ganahan kay ka. Ganahan ko ng t-shirt, day. Kanang white, yun yung mga design ba? Ako ilan ba, ana, be? Ako na lang dong. Ako na lang lagi. Gabay, rabitaw na. Sige, para malingaw ka. Kaysa sikag hinuktok diha, gamay ka sikas, day kag kaigking. King ba, oy? Unsa to, day? Na, ang iring buang nasad, nanungkap nasad. Kiyawan ko, abi na kong unsa na sada. Naunsa man taong ka, oy, kadali ba nimong maigking? Ne, sige, biyante ka diha, kay magtiwas ko dito panilhin ha. Sige, day. Ako ray bahala ni mga buligon. Ay, naunsa naman taon ni Dikoy, oy. Kuratuno, nagkit kaayo, dali kay siyang makuratan. Sa ka nang iyang gipati isa, di man na siya ingon ana sa una. Karon naman lang na siya sigig kahubog. Pero, murag, niundang naman siya inom. Pero mas maayos sa noon. Pre Douglas! Pre, nasuroy ba, pre? Akong gisuray akong kumparing gwapo. Sama kumparing di koy. Nastuyo, pre, ng laba. Buutan gud. Milagro lagi kaayo, pre. Lakaw, ato alang, pre. Anak lang diha, agi ay, na diha. Sige pare, akong mingaw ko kumparing ako na. Utar ako ni kadiyot, Maria. Sige, pre. Amay, mitsay, amay, hawayan singalong, hawayan singamay, amay, mitsay, amay, hawayan singamay, hawayan singamay. Hinay ko, di ano ko siyang luyo. Pre! Ayun na! Tisa, mura ba kayo? Kailan ko niya kong isukmag? Si Pre Douglas! Pre! Ikaw ni Pre! Bumut sa ito'y! Pre Douglas! Pre! Naana-anay, nagamat mo na siya. Pre Dogs. Ay, pre. Relax lang, pre. Ako ni pre. Si Dikoy. Lain na ni mo, pre. Manok magmagagalit, pre. Sorry, sorry. Saan di mo kong ipakuratan ko? Pre Douglas, kanang pasensya naging kaayo, pre. Huwag ko kasulti nimo nga kanang nervyoso na kayo ng akong bana. Sorry kay pre, ha? Sorry kay, ha? Okay na, pre. Ako sa to sa'yo, pre. Buwang nga, eh. Malinga di ka dili pa buto akong gigamit sa pagpakurat ni mo, pre. Pakurat na naman ako pinagis pa buto ba?
Ay naunsa. Og imo pa tong gibuhat, pre, delikado gid kaayo ka ato. May gani kay imo rin siyang gisagitan. Ay, mao na gid mo ra kita ni nadawat nimo. Sorry kayo, pre, ha? Dili naman di ka mainom ron. Makiginom man daw ko nimo. Sige, ato na lang ko. Salamat kay pre. Ay, pasalamat. Magkapringawa mo ta mag-inom. Salamat aning black eye ba? Bungo sa ito'y pagkakidot. Naunsa man sa kadikoy, uy, imo man sang gitsukmag si Pare Douglas. Saan nga, naglaba ko na ipakuratan mo ko di. Nakuratan mo ko na sumbagan noon ako. Duda gyud ko ana imong mga lihok na dikoy da. Magpa-check up ka ta, uy. Ipatanaw ta nagdoktor ka ng imong mga gipakitang lihok ron kay murag di naman na normal. Day. Tungod sa kong kabalaka sa nakita na kong mga lihok ni Dikoy, ako na lang siyang gidas doktor, akong gipa-check up. Ngayong adlaw, misis, kanang mister. Unsa may akong kalagad ninyo? Kanang dok, mayang adlaw sad. Ako ang tanig ipa-check up ni mong akong bana. Ano man, unsa mo rin siya? Kanang kuandok ba, ambot og nervyos ba ka ning iya? O talawan lang gid ning tawhana kay dali ra man kay maigking kay bisag kasikas lang maigking man dok. Mao ba? Karon sa man nimong sugod imong pagka kanang kuratonon, sir? Mag-o pa man ni Dok. Mao ba? Bikudo ato ko testingan kung unsa ka kagrabe, bebe, dali. Unsa man Dok? Wah! Man lagi, misis. Wah! So pagkakurat anak dok uy, kaya iya sa di mo mudag pakurat uy, pagkaliti. Pinaana ba? Ay! Iwan lang tani mo, miss. Kabungod sa di mo, utro man sa dahigan ng doktora ni, kapakita sa kuratunon sa kaayo. Di ko'y barog diha ay, mangina taglaing doktor. Kaya ani, way klaro. Ang nanguli tagang ha, wa pa gani ko ma-check up sa doktor. Dawa ko'y salik atong doktora hato. Nga naman ha? Utro sa itong kuratunon. Ha? Huwag ka kakita kaganina, ha? Nga sa ako siyang gipakuratan. Siya mo'y nangkuratag maayo. Siya mo'y nang luspan. Juk-juk na to. Tinuod na ito. Paparaw sa gini mo. Sige na lang kayo. Mangita taglaing doktor. Kanang doktor nga expert, ana. Ipatanaw tagid na kay basig mo. Grabe na. Adtuon ako tong akong kumari nga si Mariel na. Basig makatabang to siya nako. Dagha mo to siya mga kailang doktor. Basig may kaila siyang doktor nga makasulbad sa problema ni Dikoy. Ay, doon na lang ko sa ila. Uy, Marie! Hi! Marie, na ikaw magudi ay ni Marie. Dali, dayon diri. Salamat kaayo, Marie. Okay, Salamat. Marie, ha? Mag-andam sa kong snacks. Ay, ayaw na lang, Marie. Uy, kay mahasol pa ka. Ay, dili, Marie, uy. Matagsara ka ikaw mo anin ako. Mong dalitan tayo kag snacks. Kadit na, Marie. Ha? Kadit, magpalit ko. Na, bahog na sad ni ron. Ay, pasensya na ka, Marie, ha? Wag yun lang baliga ang bikiri, Marie. Uy, bahog-bahog. Grabe na habilin. Sige lang. Daan palagi ko. Unsa, Marie? May gisulti ka, Marie? Ay, Marie, uy, ingon ko, abi na ko, binangkal, bahog-bahog man dahil gihapon. Binangkal, Marie. Gusto ka? Pero, reklamo man ka ato sa una, good, kay kahit kayo. Ingon ka nga murag bato. Mao ba, Marie? Oo. Pertini mong reklamo ato, Marie. Ingon ka murag bato. Mao nga, wala lang ko mapalit ato. Kini na lang bahog-bahog. Kay lami man ni ang bahog-bahog nila. Oo, bitaw, Marie. Lami, bitaw kaayo nila. Binagparisanin mo kay Skindi nga mango juice ang flavor. Lami, Oo, naa, Marie. Ay, naghapit ko. Naka-Skindi? Oo, naa, Marie. Uy, dili mahimog wa tayo ice candy. Magunsa man ang bahog-bahog kung wa tayo ice candy. Parehas sa Paris, mangyod na, diba? Sige na, kaon na ta, Marie. Unsa man gyud ato, Marie? Ako nahibaw gyud ko nga basta mo ani ka gyud dinis bay, do na gyud ka problema. Nga tinuod gyud na, Marie, uy. Ikaw ra akong kadangpan sa mga problema, Marie, kay kamo mo kang maminaw gud nya mo tambag sa gyud ka. Dili kay mamina og mo tambag lang, Marie, mohatag pagyud kog kuan labi na ang problema sa utang. Pero dili ni utang akong problema, Marie, kanang
Bahay ni sa kumbana ba si Dikoy? Una-unsa des pare di koy. Dali kay maigking mari, gamay kasikas, maigking dayon, daling makuratan. Duda ko, wa ba ka ni siya nervous breakdown mari no? Mao pa? Maunang ni ako mari kay magpatabang ko. Naibaw ko nga daghang kagkaila nga mga mananambal, ako ang patambalan ang akong bana. Ay, way problema, uy. Tagaan ta kasi ang address, Marie. Unya, dad alang ang akungahan para atimanon dayon mo. Ha, salamat mari. Gitagaan ko sa address sa mananambal nga kaila sa akong kumare. Mao nga ako dang giingnan si Dikoy anang pagkagabi. Dong, ugma ba? Mga tutagtambalan ha. Ato nang ipatanaw imong sakit. Kuyawan gid ko ana, uy. Sabtaw ka kagamay ya taon ni problema ha. Unsay gamay, uy? Gigamihan ka nga. Naunsa man ing taon ka? Nagkapasakit naman gani kag tao tungod ana. Sumaon sa netabo ni Pare Douglas. Imong nasukmagan tungod kay nakuratan ka. Di naman na siya normal gudong. Ang ango dito nako siya masukmagan dahil nga iya man kong gipakuratan. Nyaon sa man? Di ka magpatanaw og tambalan. Ayun lang uy, okay lagi ko. Sure ka? Lagi. Sige na uy, mga tuong na ta. Oh, sige, ikaw kut bahala ka eh. Ay, okay na ba kagana? Sige, mga tuog na ta. Oo, unsa to? Unsa to ray? Sabada ay, ginuo ko ba ni mo oy? Naigking kas kaugalingon ni mong utot. Na, di na gini mahimo di koy awa. Grabe na ni. Kay mismo si mong kaugalingong utot naigking ka, nakuratan ka. Grabe na ni. Nabalaka na gid kaayo ko kay murag mi grabe na. Mo nga ako na lang gid siyang gidari to sa tambalan nagiingon ni Mariel na. Unya, kanidong mao na gid ni baya kani mao ni. Sure ka day? Mao na lagi ni. Mao ni ang gitudlo atong gipangutana natos unahan, di ba? Mao ni ilang say nga to, Madam Lukring. Dali manuta. Ay, ako ba inyong gipangita? Ay oo, madam. Kanang ikaw si Madam Lukring? Oo, ako. Si Madam Lukring. Unsay akong ikaalagad ninyo? Kanang madam, ako gid ning gidani mo ang akong bana, madam, kay doon na siya problema sa iyang kaugalingon. Unsay problema? Di naman normal ang iyang gibati, madam. Dali kay siyang maigking kung makuratan. Unyang akong gikuyawan kay basig nga ana ni siya nervous breakdown ba? Ngano man, grabe na gyud kaayo. Na, grabe na kay Madam Lukring. Uy, kay nakasukmag na gud siya tungod kay nakuratan siya. Unya ni samot pagid gabi, madam. Kay mao gyud nakapahukom na kung ako siyang dadon din mo. Ngano man? Grabe kay madam. Uy, ultimos iyang utot maigking na. Ha? Grabe na lagi kay madam. Makuratan siya iyang kaugalingong utot. Grabe na kaayo. Ay, way problema. Sayon ra na. Nakoy tambal nga gihimo para anang sakita. Kini. Ipatumar niya ning tambala kada buntag. Tagsalang ka kutsara. Para pawa ni skurat, madam? Dili. Para unsa day ni? Para pahinay sa utot. Ay, tanaw na tug maigking pabasiya. Sige, ipatumar na niya. Pagkainahak lagi. Pahinay ra dahil sa utot ang gihatag nga tambal. Unya nang labay pagid ang mga adlaw ni samot gyud nga mao gyud nakapatuo nako nga duna siya nervous breakdown. Unsa ka man di koy ikaluhag ba nimo na naghigda oy. Murag lain man ako pamina sa libot day. Naunsa na sad ka? Murag yung dito sa gawas day. Unsa? May nakita ko babae nga puti ba niya gisulob niya ba puti ang gisulob niya taas ang buhok murag white lady. Saba ay hilom dia oy. Aron mawa na imong kahadlok tino pangadji ko rin lihukan nimo oy. Di ko kumo mga G day. Pangadji aron di ka hadlokon. Ala, narang ng white lady. Naglutaw sa akin. Nakita na. Saba oy. Pangadji diha oy, pangadji mo na makatambal ang gibati diha pangadji. Sige na, bless us, O Lord, this day gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Bless us, Lord, kanahan ka this ito. day gift which we are Ada pataka lang jud kag pangadji diha. Di na mao pangadji para kaon man imong gipangadji gahalal ka lang gyud kuya ka oy. Mura grabe na gid yang gibati. Nervous breakdown na gid kaning yang gibati ron.
Nasubra na gid kay ni siya kahadlukan. Unya dali kay makuratan. Bisan sa iyang kaugalingong utot maigking good. Mo na akong problema, unsaon ko ni siya oy, unsa akong buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon. Dina. Hello, Ate Pres! Babina, good morning! Lord, thank you, Lord. Salamat kay sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga Panginoon. Good morning. Merry Christmas. Hi, ba? Hi, Linday. Ato, dali, day. Mainit nga doon, Pepe. Wow, the Hi, best. man, babe. Ay, go pa ko. Mao ni paborito. Abi ni mo, day, Jen, kani si, ang kanindon Pepe, mao ni paborito sa akong amigo kayo nga kapitan si Eddie Ramos. Og ni Juan Pepard Bagares. Oh, Eddie Ramos, Edgar ba katong kapitan sa barko sa una sa Gutong. Eddie Ramos, onya og si Mrs. Baby Ramos ang iyang pinalangga nga asawa taga Barangay Sabang Danau. Kumusta ka diya, guys? Yolan! Hi, Ma'am Pres! Good morning, good Hindi naman adlaw. Oh, ngayon. Idi at tinurungan para do Edgar yang angga. Oh, nya Ate Pres. Ah. Kanang ang imuhang reunion unsa man to? Oh. Ipalihog, iparibaw to. Batch 62 sa Pardo Elementary School, doon na tayo grand reunion. Mga December, pero kunta ka lang niyo si Aurora Mislang. Naibaw naman mong Aurora Mislang, di ba? Para maibawaan nila ang Ate Pres. Sabi, may December mo nang awagod kay kisa to nakadungog, palihog ko, sulti sa ubang mga classmate nato, nga doon na tayo grand reunion sa Pardo Elementary School. Oh, batch 62. Karong Batch 62. December. Unya ang ato sa reunion ta Ate Pres sa DYHP. Oh, dito sa Gilmore pa. Oh, sa Gilmore Maritime, ano sana Maritime din ha? Maritime. Dili. Maritime ba? Dili ba City Hall? Dili, City Hall? City Hall, morig 9th floor. Di ba? City Oh, Hall? City Hall. Oh, murag, di ta ka na ato, anak, kay drama mo to silang, Ma'am Aida. Ang Pisa 3 December. kamura, uy. Nandito mo ka, Aida. Nandito ka. Dili, oy, laki dito. December 3 ka, Ma'am Aida, drama, bagong haon. Ibalhin lang ga. Ibalhin lang na to. Ano lang, ibalhin. Ingon ka 22, Gulyat. Anas pa mo. Diba 4? Dili, lain, dili to 22. Ina lang si Ma'am Aida. 22, karon na tong November, adto na tas lawaan ato, sa ato pag-record karon, natay sa dami salida mga higala sa lawaan November 22. Pero lapas naman kay ni. Anong hilata Ma'am Aida siguro? Balik ina lang Ma'am Aida nga kuan yan. Nindot na kay makakuanda sa itong mga Halo kabilo? o katong mga karaan atong mga amigo diba? Kay mauli ba yun si Fermin Gumis Ate Pres? Ay wala ko'y kuanan. Di, mauli yun siya. Kay layo na biya si Fermin to anas Mindanao pero muli siya para lang anak. Tungod lang anak. Sure Lagi. Oo, na yun siya. Magkita niya taninyo di abay. daghan Nya ang iyang gusto Ati Pres, manuroy ko no tas Radya Hotel, katong karaan yung HP, nya atong sa tas Gilmore. May ang pangandoy taon. Pero ato, ha? basta hangyo si Ma'am Aida. Ma'am Aids, hangyo taon mo. Kausara karon beda nahitabo nga may nana no. Nga tong kuan na murag manager si Pete Mendes pa. Di, Lori Gabutina pa. Sir wala Lori ko pa to. kaabot ni Lori. Di ba? Dito na ko ni Pete Pag-undang ni Sir Lori, kada balin siya radyo man to si Lori. Lori niya, ni Ari man siya sa kuan po, sa Gilmore, balik tulo ka tuig siya. Di ay? Manager siya tulo ka tuig. Pag 1984, si Papit na. Pag dinha na ka. Diyan ako, Pete Mendes na. Kanya, pasalamatan ako, Kuya Nick Pipito. Good morning ni Budia, Kuya. Sa tanan ni mo mga tao diha. Labi na yun sa mga tao ni Dong GR Pipito Diaz Toledo. Kumusta ka mong tanan diha? O labi na yun ni Sir Ricky Asnar diha sa First District. Sir Vice Mayor Choi Asnar diha sa Talisay. O ni Ma'am Kashmer. O ni Sir Ryan. O sa tanang mga staff ni Mayor Samsam Gulyas. O si Congresswoman Ria Gulyas. O labi na yun sa mga tao ni Board Member Yuli Daan. O ni Lister Daan. Kumusta mong tanan diha? Sa tanan na itong mga suod. Usbo na to, atong pasubo sa mga pamilya ni Dong Jed Gori. O ni Ma'am Ilsa nga iyang asawa, si Dong Al, sa ilang mga anak, si Dong Jake, iyang mga manghod tanan. Ikaw na may bawa na imong mga manghod Dong Jake, kay ikaw may kinamagwangan, ikaw na lay bahala nila o sa imong mama. Pila edad niya ni 49? Jade? Bata pa. Bata pa kayo? Wala no?
Sige lang, okay, anak man dyan ang kinabuhi, Ate Pres, di ba? Di man na ito mahibawaan. So, condolence na lang sa mga Goris family diha sa Danau, ang tag-iya sa Suba, Lambert, Taytay, Danau. Danau. Sa, Suba, dili pod. ang ilang kuan, balay ni Fred, aning ni Fred, to aman sa Jose Rizal Street. Sa Danau, no? Oh, sa Danau, ilahan ang drama na to, di ba? Oh, kanang dramahanan gyud nato Ate Pres nga ato kita mga buhi pas Ma'am Auring ato. Oo. Og si ni Fred mao na Jose Rizal Street. Oo. Oo, nya ang iyang balay ni Dong J dito Ate Pres na as Carmen, kilid sa Carmen simbahan nya dito unahan gamay. Nindot pag kayo sa bay pero buyag dito Ate Pres. Mga may magkahimtanggot. Oo, pero buyag lang. So, ano lang ha, condolence lang ninyo diha inday Elsa og sa imong mga anak og ni Dong Algori nga mao gyud tayo nag-guide na mo dito Ate Pres. Thank you kay Dong Al. Salamat kayo. Onya, ha. Ma'am, okay, great. Sige, Ate Pres. Og pasalamatan ako Gulyat ang tanan nga nagtumar. Nagmaintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar. Ayaw gisipyata pag-inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog hapon. Kadili pa ka mukaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Mao gihapon ini gabi. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong panihapon. Og sa tanang mga igsoon og sa tanang mga kaliwat nila ni Dong Al nga nagtrabaho diha sa Suba, Lambert, Taytay, Danau. Salamat kay ninyo Dong. Labi na gyud ni Dong Jake nga mao ni nagda diha Suba, Lambert, Taytay, Danau. Salamat sa imong mga tao Dong nga imong gipagamit sa tuang number 1 nga plus Sed Liniment Oil nga tinuod nga muwagtang sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, kining mga katul-katul sa atong kalawasan, paso, kining varicose veins og ingon man kuto sa kabataan, kaning panuhot, butod sa tiyan, og ingon man kining cramp, kining bikog sa ato ang mga tiil. Ato lang nga plasan og Sed Liniment Oil mo ni pinaka the best. Nasayod ta nga the best gyud na kay gihimo man ninyo number 1 ang ato ang Sed Liniment Oil sa market. Makita gyud na nato. Salamat gyud kay ninyong tanan sa paghimo ninyong number 1 sa ato ang haplas Sed Liniment Oil nga anhara na to mapalit sa butika. Di ba Kuya Gili? O butika na gyud Gabs. Mao yun na ang epektibo, ang original gyud. Sa butika na gyud ta mga igsoon, mga suki namong tigamitan sa Sed Liniment Oil og tipaminawan sa Mundrama. Unya sa Facebook amo og yun balik-balikon. Sa Facebook bisitahin ninyo ang page sa Sed Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals og ayaw kalimot nga i-like ang page. Makita diri tanan ang mga genuine Sed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sed Marketing, mapalit na po sa Shopee. Mo kalimot pa igala. Ari na sa Shopee, aron di mo maglisod. Unya Gabs, muglit ta Gabs sa atong nakaila Gabs nga tigamitan sa og Sed Liniment Oil. Kauban ni Squire sa kung bata sa una Gabs. Nagwardya din nga to sa Palawan sa highway ba? Uy, di Gabs, biskot ay may kanigisgot ka na. Pagkawas na si Richie Gabini, Domisilio. Kauban ni sa kung bata sa choir. Unya, ang kato sa nagbantay niya Gabs, nani mong lista Gabs, atong secret kay kusugay sila maminaw sa atong drabak. Kung ako ang pasultihon. Pasalamatan na to si Ma'am Lolita o Sir Eddie Saronido diha sa Alcantara, Cebu. Gikan ni inyong anak taon si Shalimar nga usat sa mga tailor po dito sa atuang sa ilahang Palawan diha sa Madawi. Highway. O di Nining Baron and Giovanni Baron. Diya sa Negros, Escalante Negros Occidental. Silingan nila ni Kuya Ricky Garing, gikan ni Inday Jenny. Salamat kayo. Pasalamat sila ninyo diha ang mga ginikana niya. Thank you kayo ninyo. Tagasalamat. Inday Shamal o ni Inday Jenny. Thank you kayo. Okay? Bam!
Salamat to sa kayo, ha? Sa mga users sa itong Celebrity Kodik Beauty Soap. Imintin lamang kini para sa atong magpagwapa, para sa atong beauty care, no? Ilibinaya diha sa mga nag-duty ni atong kalag-kalag dito sa atong sementeryo sa Oslo, mga sakop sa disaster, no? Ang gumasab si policewoman Arnie Rindon, PNP Oslo, ma'am, baimpuntang. O salamat to sa nila na Ippolito Gumagay, Edgardo Dolompines, Rolly Cabelto, Dennis Ondiano, Rachel Pilario, o Giancarlo Gumagay. Ang inyong mga bata o inyong mga misis, ipamintin lamang, ha? Ang Celebrity Kodik Beauty Soap, yung muna sa mga miyembro sa unit sa prayer meeting nila sa Corpus for Christ, Brother Virgilio Cuerda, Sister Agnes Cuerda, no? Dihadapit sa Camburong Oslo, Cebu, Brother Alijo Albia o Rosario Abia, Brother Ronald Gumapon, Sister Danisa Gumapon o Brother Rolando Castillo. Imintin lamang sa pasalamat sa prayer meeting sa ilang pagpangaligo gamit ang Celebrity Kodik Beauty Soap. Ang gula kini glutathione o papaya extract na mga sangka para sa atong whiteheads, blackheads, sa mga up-up ng sa paniha para ma-maintain ang care sa ato ang panet. Looking younger looking, kotis artista, maintain lamang sa Celebrity Kodik Beauty Soap. Okay, bisan asa mga kaigsunan, bisan kanusa, bisan unsang orasa, makasurgyod sa atong ang tuksid sa atong kalawasan kay tungod ang ato ang mga gipangaon, kanang ato ang mga mahanggap, gipanginom, og uban pa diha nga adunay tuksin musud sa atong kalawasan, unya maunay makadaot sa function sa atong blood cells, unya nga atong blood cells maura ba nay mohatod sa oxygen, nutrients og tubig sa ato ang kalawasan kun madaot na namo na hinungdan nga mustiki or mulapot ang atong dugo. Maunay masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, o guban pa na itong mga balatian mo na nga kinahanglang mo inom yung tag G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay kini G-Detox, usa kini ka natural nga detoxifier, maunitig wagtang sa mga toxins sa itong kalawasan. Natural kini nga remedy, puno sa nutrients nga mo'y makapaligon sa atong vital organs, ang atong pag-inom ini. Usara ka kapsula, usa ka ura sa di pa kamukaon, kana kun wa pa kay balatian. Mura na natong maintenance ba nya, safe ni siya imnon, bisan og duna pa kay maintenance nga ubang mga tambal. Pero duna na kay balatian, you know, katulog yung kamo inom buntag udto hapon, usa ka ura sa di pa kamukaon unya. Ato ginaubanan og ginom ngadto sa 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan ng mahinungdan sa imong balatian o karon ligon gyud kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang atong sender ka doon. Si Dina, Ate Pres. Dina. No, si Dina, Ate Pres, kaniyang problema ihang bana. Kada bang kuyawanon taon kayo ba? Nervyoso ba? Mandirvyoso siya ba kanang ang agarapusan gyud nga nagduda na gyud iyang asawa, Ate Pres, nga doon na gyud nervous breakdown nervous breakdown ang iyang bana. Nga nahadlok siya sa utot. Say, hudsa tuloy. Grabe po do, grabe hasang nervous. Gitagaan siya tambal ato manambal, Ate Pres, pahinay ras utot. Saon. Butang sa linser para dili madungog. Oh, nyagi pa katong sa. Hoy, nakuyawan gyud siya. Nakuyawan gyud siya. Paling Ate Pres. Bam! Dali bam kay do na pay kinahanglan ng tubagon ni Goliath. Mahadog sa saya ko nung utot kuyawan. Di ka ko. Ang doktor nga ilang giduol unsa man tok mabaka. Dili man doktor. Albularyo. Agad mananambal ba? Tiguang mananambal. Dili ba ka na siya kuan kanang naang Grabe ra po. ang doktor kuyawan ka. Mukonsulta gid ta silang doktor pod unsa nga nung naaman siya. Ato na yung sa mga espesyalista doktor gyud, Ate Pres. Doktor Piking Limo. Pero ngano unsa kay ko sa makuyawan ka? Di ba daang bitay? Kanang naagitaw nga inana. Nana nung Siran sa elevator kuyawan. Sa una Goliath. Ang ginana abot ngano na. Sa una Goliath. Ngano na jitawa na. O jam inigabli mo kayo soy. Sorry. Ang ingon sila kano kunong hingapi.
Adi, kumpawa na, babay. Pero di ko mo to kayo. Hapit na duwa ka to. Nga ko mainom og kape. Kuyawanan magyapon ko. Asa si mong utot, kuyawan ka? Ha? Imong utot, kuyawan ka? Dili ka na makita ko og dili utot. Kay kuan kanang nakakita ko siya wait di nga akong gikuanan kay pamangaji siya sili ko mga G day pangaji diha sa padya sa bless us o Lord and this day give it Sa kaon day na. pras kaon pagkakandahan ni koy Muto yung gisag-o? Ato para kaon ra gitaon ato sang giyahan be. gayahe mo be Ngari sa Roma kapitulo 8 bersikulo 5. Kanang naanggingon diri kay kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanon kinaiya nagunahuna kanunay sa mga butang nga tawhanon ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu nagunahuna kanunay sa mga espirituhanong mga butang. Akong buto sa ba ang iya man kong pagpangadji ultimong pagampo niya wa mo magkadimao ang iyang giampo ko tumong anak talad kananan. Apan og moingon kag na si nervous breakdown ato gyud sa doktor nga eksakto and dahil makonsulta. Ato gyud sa doktor. Doon na may mga ospital gulit nga mo daw ato ka nang ugwatay kwarta ka ng outpatient department. ay ato ila Dr. Pinya Isidro Pinya Pero, gulyat ka nang inana ka. Kinahanglan bang ito nagdoktor? Musa kay po sa doktor, panalitan. ako anate pres katong na-nervyos na agim tagaan nagtambal. wa gyud ate Relax pres ka. ako ato di ko katugod. Nervous ito. Di ko katog. Tulog kanang adlaw ko di uyak. katog. Oo. Mo to nga ang akong gut mo di ukok. Ang akong kamot ato ni anak ko. Ngano di ka katog? Ibong ko ngano di ko katog. Di jud ko katog. Wa ko ibong ko ngano nya nakuyawan ako ngano di ko katog. Kuyawan ko ba di giator ko sa doktor gipainom ko atong Transin. Unya giingnan silis Value? murag Valium Transin katog para makatog ko giingnan silis nga istoryahi gyud siya day. Kami luktok mo ko ato ate pres nga di ko katog. Dili to mao katong niundang nagka Mao to. Ang ako ang withdrawal sa ako bisyo tanan. Nya ni withdraw ko atong bisyo tanan. Mao to akong gibati. Na nervous breakdown ko after effect to sa ako ang kuan. Nya nawa na gito. nawa ate pres nawa maura to istoryahan isuroy ka. Okay. Ang imong kuan ang imong utok na lingaw na, wagtang na madugay. Tinod na. Giingnan ko ato ati pres, ikaw ray magatambal nimo. Correct. So lang to istorya gulyat, makikita gyud sila doktor para makadulan sila advice. Doon na sila Kaya sa tumaron, sa buhaton para mao na ati pres. kay grabe ning iya sa utot kuyawan. Kuyawan siya ati pres. Kinikita siguro siya tiki, murag gimingon siya, buhay. Matuloy yun sila doktor. Ato lang yung doktor. Dahil din na, ato ginag doktor dahil ka naman specialista. Ma-advisean unsay buhaton. Unsay ang tumaron, unsay ang imnon, unsay angay niyang kanon, unsang orasa angay siyang mupahuway, o asa siya isuroy-suroy. Pa-advise lang dito kay kanang naangog mingon kag nervous breakdown, kanang nagkasagaran, mingon manugari kas mga katiguangan, ingon nga, nagutman. Nagutman. Parehas ang patol ba no? Patulon basta magutman no? May Ang ana din na. Pero, kanang nervous breakdown, kanang nakay gunahuna nga, grabe. Ba? Kuyawan ka. Kanang dili maayong imong hunahuna. Anxiety, imagination mo nang inana. Maunay, usa tingali. Mao to ako ati pres, kuyawan mo ko di na ko katog. Muna tingali. Pero na, kuha na kita to siya. Ato rin kang hunahuna. Mayo kagulit kay waka na pero sa banangon nga kalit ug dagan kay naay nagukod. Wala, wa bangko, wa mo ko ato. Ay kuan man to. Kanang man tong mutikag siya ay kanang mutikag siya buba mauna ba o kanang ako na murag naay mo ato pag withdraw man to nako sa akong mga bisyo nga mga babae kanang mga after effect atong iyang after effect to sa bisyo nako sa mga babae inom tanan babae mao to ati pres tanan ako mo gito gibiyaan imong gibiyaan ng babae mao to higayon na karon ni biya ka kami tigili ni mata Nagis ka tagbabae ni mata
Mao na lang do inday ni pag patambag dito sa doktor kay basig doon na po i-suggest Juliet kung unsay angay kanon Tinaw mas na, kuwang sa tinaw. mga vitamins. Oo. O unsa no? Wa ka Katog ra gyud bam. Katulgon ra gyud ka bao ba? Relax ka gyud. Relax yun ka. Pahuway ka gyud maayo anak. Pagkikita og doktor inday tungod kay medyo may pakapunto medical ang imong ipadanga suwat. To Dr. Obra oh. Oh. Kani amo hinanggaw ni amo tambag ato Dr. Obra din na. Wala ba ka Wala dito sa dikoy. wala ba ka pa si Juliet pero si mga dura si daghang mga gihuna-una. Kana usa na. Mas dagat siyang Labi ginawa. na gunahon ni mo kuyaw. Kanang nay madisgrasya. Ikaw Ay. or Ari na sa patambag na to, itinarong niya to. Lain po to maglakaw sa kalsada Ato, Dr. Obraw, kaya Lain po to maglakaw sa kalsada Gulyat nga sige kag handura mo di ka kahibaw hapit ka maligsan. Oh, mao sa na kanasad siya Ate Pres na nagyo na dayon na mga silingan na kan maganduro siya siyang anak pa. Pinangga wala ka na lagi. anak. Magsiga ka unahon na Oo. itong mga bati. Oh, nya dato ang primero dato na siya maayo pagkabutang kay ang kuan Chinese gibiyaan mo si Chinese. Nya diha na siyang bata. Mao na. Pinangga Usa na, iyang usa na. anak. Depresya. Di naganahan mo kaon, mahinuktok na. Ay na. Mao na. yun. Katon. Ang kapait Ate Pres kay iyang anak ka pinangga kayo di na mo tagad niya. Gipasagdan iyang mama nga naglakaw-lakaw sa Lo, kaluoy. Lagi luoy kayo. Makaanag ko salbahis. Kana inana unta angay bereng ko anon unta Oh, oy. nya kay- pinangga kay siya. Oo, Gibuhat may o iyang bawals, mama tanan, largag Japan tanan ana. Para niya. Para niya. Nya karon nga na inana iyang mama. Pasagdan na Nga, pipis usay- luya lagi. Luya na iyang mama na sa mga. Ngano man nga inana Hangtod karon, iyang Juliet? mama. Oh, Ngano inana man iyang mama. Unsa nahitabo? gibiyaan lagi atong Chinese. Chinese, Oo, na- nag-uulto. Murag na Lagi, nervous. nya nagud siya anak ko Presto siya, siya. oo. Ang iya gamay pa na ang anak niya, iyang gimatutok gyud ngayo tanan. Pero Gibiyaan siya sa Chinese. Wala yung paglakaw-lakaw ang Gulyat mo uli siyang bahay. Dili. Ha? Dili, bisag asan lang siya Ate Pres. Wala siya kung man igsuon niya. Mga igsuon. At sa iya may igsuon na Ate Pres. Iyang anak ka. Dako na. Wala, di mo tagad ay nara Dako sa na. mga. Dako na. Dako na minyo nag Luoy niyo way Oh, batasan. igat-igat tinuon. Unya, wala ka yung mama, dili pa asa pa dong. Maabot sa talisay. Moabot, bisag asa mo abot, makita na ko, usay ako usa nakita na nako dito sa Benin, ako gali gipasakay, gipauli na ko. Binimulan mo Amo, ah? kasag danalan ana na sa daan. Oh, Wala. ana Ate Pres. Kanang- Mauna gyud, o, anong magdaan mawad, ng plastic, ana? Oh, magdaan ng mauna istorya gyud siya dito. usa, Uy, no. dugay kayo mo hinuktok. Istorya. Uy. Luoy kayo niya ngako ba? Kanang ta do na may anak. Nanong nga ati man na siya? O timanon gud unta. Pagkaon na taon ka. Tagaan oy naaman sa isilingan na mo nga muhatag og pagkaon ako pinangga na namo. Ngano ka na sa kaguol na nakikailam na sa namo. kaguol na O si tawag ka na nahitabuan na. O si tawag ka na, depresyon. Depression. oo. Mura na siguro ba? Mura, Depression mura. ba? Inana na. Lakoy pangutana, kada kunong Gulyat, kada kunong ang laki kunong maglakaw sa kasada nga nalibog ang panghuna-huna ingon na ana, mas kuyaw pero kami kunong mga babae mo maglakaw, dili kuno kuyaw. Dili ko yaw kay liguon ra man ka kuan sabon. Dili, di gyud. May tagnay mo ligo na ako. Salamat mga dagat yung tuluman doon. Kura ko ang puzzle, tihon.